Hello mga kababayan, kumusta kamong tanan? Hinaot pa unta nga ang Ginoo magauban kanunay kaninyo. Diri sa among lugar, nasa tunga-tunga nami sa winter, daghan ang snow sa guwa, usay magpala nako aron nga makaguwa ang among sakyanan. Pero ang tanan okay lang gihapon. Magpasalamat lang ako sa mga tawo nga mitabang ni ini aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Kay sa atong kinabuhi, dili lang importante ang physical, kundi aduna kita usab nga espirituhanon. Kay kita dinhi sa kalibutan, kita nagbisita lang. Sa pipila ka bulan karon, ang milabay, nakabisita ako sa Pilipinas. O kita usab dinhi sa kalibutan, bisita lang ta. Dili ni permanente ang atong espirituhanon nga kinabuhi, mulungtad kini sa dugay. So importante nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Pero sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. So atong ipiyong ang atong mga mata, iduko ang atong ulo bilang respeta sa atong Ginoo. Magampo kita. Among Amahan nga langit nun, sa ngalan sa among Amahan nga nagpadala ni Hesukristo dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Hesus nga maoy naglukat sa among sala. Sa ngalan sa Espiritu nga maoy mosulod sa among kinabuhi. Nga maoy mo convictar, nga maoy makapa-encourage kanamo. Ginoo, nagaampo kami nga hinaot po nga ikaw magauban kanamo karon. Sa among pagtuon, Ginoo, hinaot po nga ang imong pulong maoy layag sa among kinabuhi. Maoy suga sa among kinabuhi. Ginoo, nagaampo usab ako nga dili lang ni exercise nga kami mantigo kundi ang among kasing-kasing maapektuhan usab. Hinaot po nga ikaw magauban kanamo karon sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, murag tungod sa problema sa akong internet diri, murag naputol dayon ang atong pagtuon. So mag-review kita kung hain kita gikan o moadto gyapon kita sa sinulat ni San Lucas kapitulo 13 o versikulo 10 di na kita magtuon. So ang New Testament magsugod sa sinulat ni San Matthew, Marcos ug Lucas. So naa kita din ha. Guys, abrihan na ninyo ang inyong Bible sa libro ni Lucas kapitulo 13. Ang pinaka main topic ni ining kapitulo 13 mao ang maghinulsol, sayop nga relihiyon o ang tinuod nga dalan. So mao ni pinaka main nga idea nga gisulat ni Dr. Luke, ni Lucas. Basahon na itong versikulo 10. Usa niya nakaadlaw, giayo ni Jesus ang bakol nga babae sa adlawng igpapahulay. Adlawng igpapahulay, mao ang adlaw sa ilang panahon ni Jesus, mao ang adlaw nga Sabado. Kita karon sa pagkahuman sa mga 150 ka tuig, kadaghanan sa mga tawo nga nahimong Kristiyanos, dili na mga Hudiyo. Ang mga Hintel, mga pagano nahimong Kristiyanos. Wala na sila magsugod og simba og Sabado. Ang ilang gisimba unang adlaw maong Domingo. Kay si Jesus nabuhi, namatay siya Vernes, pagkatulo ka adlaw na buhi siya, and then miadto siya sa langit Domingo usab. Mao na nga kadaghanan karon sa mga Kristohano nagsimba og Domingo. So kini adlawng igpapahulay. Sa ilang panahon ang adlawng igpapahulay, daghan sila kaayong mga importante nila kaayo ni ang adlaw igpapahulay. Daghan silang mga balaod, mga more than
sobra sa 30 ka balaod nila aron nga masubay gyud, masunod ang adlong Sabado, ang adlong papahulay. Daghan kayo nga himuon. So apan si Jesus wala gyud musunod sa ilang mga gihimo. Kay gihimo man lang ni sa mga tao, sa mga rabbi nila. So, basahon ang versikulo 10. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, nagtudlo si Jesus didto sa usa ka sinagoga. Sinagoga, gamay nga simbahan. Kung adunay pamilya ng mga tao nga sobra sa pulo, maghimo na silang sinagoga, gamay simbahan. Didto may babaye nga giyawaan ug tungod niini nasakit siya sulod sa 18 ka tuig. Nagtiko ko siya og dili na makatuyhad. So lisod kayo ang iyang kinabuhi kay adunay problema ang iyang spinal cord. Maglisod siya glakaw, maglisod siguro siya pangitag trabaho, posible mga tao katawuan siya. Posible nga tinamay siya sa katilingban. Apan bisan pa sa iyang sitwasyon, miadto gyapon siya sa simbahan. O so dito nakita siya sa atong Ginoong Jesucristo. Versikulo 12. So akong ihangyo ninyo nga atong ibutang ang atong kaugalingon didto sa sinagoga at this time nga 2000 ka tuig atong ibutang kunwari lang nga kita tuwa dito naminaw nakakita kita. So, pagkakita ni Jesus, kaniya miingon siya sa babae, naayo na ikaw sa imong sakit. Versikulo 13, iyang gihikap ang babae ug diha-diha nakatuyhad ang babae o gidayeg niya ang Dios. So, ang resulta, giayo ni Jesus o gidayeg niya ang Ginoo. Versikulo 14, ikaw ako kung makita nato ni, kung kita nahibalo sa babae nga 18 ka tuig nag-antos o giayo ni Jesus, unsa may atong gibati? Malipay kita nga naayo na siya ang banas siguro niya, mga anak, mga apo, wala ko kay bulo o unsay nahitabo o unsay ang pamilya, pero nalipay sila gusto. Bisag ako karon nga ako gakinahanglan po ko og milagro kay sa akong edad sige gihapon kong gadula og tennis. Apan ang akong tuhod sakit na kaayo. Mga 4 na kaadlaw nga galisod kog lakaw, pero maayo, pero posible nga maayo ni. So, gikap ni Jesus ang babae og naayo siya. Apan 14, versikulo 14. Mao na usa ka sayop sa mga relihiyon. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay ug miingon siya sa mga tao. Wala niya ang na si Jesus, iyang giingnan ang mga tao. May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Ani kamo ni anang mga adlaw kung gusto ko mong mamaayo apan dili sa adlaw igpapahulay. Kay mauni ilang regulasyon. Dako kay problema kung moingon sila nga dili ka magtrabaho. Kay kining gihimo ni Jesus supa kay ni silang relihiyon. Kay miingon nga si Jesus nag-ayo dili gud sila magtrabaho sa adlaw igpapahulay. Ikaw ug ako malipay ta. Pero kining mga think tank, mga tao nga sila ang leader sa relihiyon, nasuko sila. Mitubag ang Ginoo kaniya, mitubag si Jesus, mga tigpakaaron ingnon, mga hipokrito. Ingnon siya, mga tigpakaaron ingnon kamo. Dili ba nga sa adlaw igpapahulay bisan kinsa kaninyo mubadbad man sa iyang baka o asno gikan sa kwadra ug dadon kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig.
nganong nahibalo man si Jesus nga 18 ka tuig nga kini siya gaantos. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlaw ng igpapahulay? Dili ba mo'y pangutana? Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang ang tanang mga tao nalipay sa kaibulungang gibuhat ni Jesus. So niining atong pagtuon karon sa atong nabasahan, unsa may atong mahibaw-an ni Jesus. Atong mahibaw-an nga mas importante nga tabangan ang tao kaysa adlaw nga igpapahulay. Kay ang adlaw nga igpapahulay gihimo lang na sa mga tao adlaw nga Sabado. Si Jesus ang adlaw igpapahulay, kini sila mga tao na gahimog mga balaod sobra sa 36 ka mga balaod nga dili ka maghimo. Dili nimo himon sa adlaw igpapahulay. Kay dako kay ni maproblema ka. So ato makita si Jesus nga dili importante sa iya ang anong ipapahulay basta makatabang sa mga tao. Gipangutana gani si Jesus sa mga religious leaders, mga pangulo, kay sila nagahimo sila og balaod nga 613 ka balaod. Nangutana sila unsa may pinaka-importante sa balaod nato. Miingon si Jesus, higugmaon nimo ang imong Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong nauna. Og miingon siya, higugmaon nimo ang isig ka tawo. So atong makita dinhi nga si Jesus iyang gihigugma ang mga tao. Mas importante niya nga higugmaon. Nakita maluluyon siya. Nakita niya nga kini siya gaantos og dugay na. Wala siya problema nga ayuhon sa adlaw igpapahulay. Kadaghanan gani ani sa ilang mga tradisyon, patyon ka kung magtrabaho ka sa adlaw nga Sabado. So dinhi makita nato si Jesus nga ang mga balaod sa tao dili importante niya, pero ang balaod sa gugma maoy importante niya. Og naulaw versikulo 3 17, naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang ang tanang mga tao nalipay sa kahibulungan nga gibuhat ni Jesus. Okay, versikulo 18. Ang sambingay mahitungod sa liso sa mustasa. Sambingay usa ka style sa atong Ginoong Hesukristo nga magtudlo siya. Bisan ang mga rabbi, mga teachers sa panahon ni Jesus, mo na gigamit nila sambingay. So nakaibo na tag unsay sambingay. Kining sambingay istorya ni nga yutanon, pero ang bot ipasabot langit nun spiritual. So mao ni versikulo 18. Mahitungod sa ang sambingay, mahitungod sa liso sa mustasa. Si Jesus miingon, sama sa unsa man ang paghari sa Dios. Unsa may explanation sa paghari sa Dios. Unsa man ning iyang gingharian. Unsa man ning mahimo kang membro sa Kristyanismo. Membro ka sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sama sa unsa man ang paghari sa Dios. So example, ingon siya, og sa unsa kuman kini itandi, ikumparar. Ingon siya, ikumparar natin ni kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Mituro kini og nahimong kahoy ug nagsalag ang mga langgam diha sa mga sanga niini. Naaduna po usa ka sambingay. Ang sambingay mahitungod sa igpapatubo sa pan. Unya, nangutana pag-usab si Jesus, sa unsa kuman itandi ang paghari sa Dios. Paghari ang gingharian sa Dios. Unsa man itandi, ikomparar. Ingon siya, sama kini sa igpapatubo, yeast, nga gikuha sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok nga minasa. So,
unsa may konteksto ni ini ang buti pasabot ni Hesus. Dili ba na enkwentro man niya kining mga Hudiyo, ang mga leaders sa simbahan, iya gani giinan nga kini sila mga hipokrito. So biingon siya nga ang gingharian sa langit pareha ni sa usa ka mustasa, nga posible nga ang gingharian sa langit maapektuhan og husto bisan og gamay lang. Bisag gamay lang ang mga mustasa pero mudako ni siya. O ang usa po niya nga example, ang igpapatubo ang yeast maka-epekto sa supas, sa pandesal or sa unsay imong himon, maka-epekto ni. Naibalo ba mo nga sa pagsugod sa Kristyanismo, so sa pila ka tuig sa 312 AD ni anang mga panahona, ang mga Kristyanismo gipamatay. Nanago sila sa mga kuweba. Bisag karon kung moadto mo dito sa Turkey, makita na mo ang mga caves nga ang mga Kristohano nagtago sila dito kay gipamatay sila. Apan sa 312 AD, si Constantine the Great, usa ka emperador sa Roma, nahimong Kristohanon. Nahimong sumusunod ni Jesus. So ang nahitabo, ang mga Kristohanon wala na sila magtago. Maayo na ang ilang kinabuhi. Apan ang nahitabo tungod kay ang emperador sa Roma, ang Roma sa unang panahon, powerful kaayo. Ang Europe ilaha to, ang England ilaha, ang Middle East ilaha, ang Africa ilaha, powerful kaayo. So daghang mga tao dito nga naibalo sila nga Kristohanon si Constantine. Sila po nahimong Kristohanon bisag wala sila kahibalo og unsang gitudlo ni Jesus. O namixlahan ang tinuod nga Kristiyanos, namixlahan na og daghan kaayo nga wala magtudlo, nga wala mahibalo sa atong Ginoong Kristo. O kini sila naka-influensya husto sa Kristyanismo. Ang mga pagano nagdala po sila og mga kung unsa to ilang Diyos na mix sila na po sa Kristohanon. Kay wala man sila kahibalo. Nahadlok sila kay ang emperador sa Roma Kristohanon, so sila po gustong mag-Kristohanon para nga dili sila makatilaw. Kay mao man ay mahitabo. So ang Kristohanon naapektuhan, na corrupted og husto. Bisan sa panahon ni Jesus, ang ilang relihiyon na corrupted og husto usab. Ikaw ug ako sa Pilipinas nahibalo kita og unsay corruption. So nadaot. So mao toy miingon siya nga ang gingharian sa Ginoo posible usab nga mo corrupted sa mga tao. So mag-amping kita kung unsa ang relihiyon haing kita mosunod. Kay sa panahon sa 325 AD, si Constantine the Great, nagpahimo siya o nagpatawag siya dako kay meeting. Kay daghan namang mga tao nga mituo nga si Jesus, unsalan, tao lang, dili Ginoo. So gimiting niya ang mga leadership. Ang sigpit nga pultahan, versikulo 22. Mipadayon si Jesus paingon sa Jerusalem og nanudlo siya sa kalungsuran og sa kabalangayan sa iyang agianan. Sa English, kining mipaingon siya sa Jerusalem. Mipaingon, nagpaduol na siya. Sa English, ang buot ipasabot kay ang plano sa Ginoo nga didto niya ihalad ang kinabuhi sa Jerusalem. So adunay timetable, adunay agenda nga nagpaduol na siya didto aron ihalad ang kinabuhi. Pan wala dayon siya miadto dito, nagtudlo sab siya. So mao nay dako kay ning pulong nga si Jesus paingon sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir,
Jutay ra ba ang maluwas? Jutay ra ba ang maluwas? Jutay lang ba ang makasulod sa gingharian sa langit? Sa atong sitwasyon karon, jutay lang bang maluwas, mapasaylo sa mga sala? So mao nang maluwas, kaluwasan. Mao ni gipangutana. Daka bang makatos langit o jutay? Ang uban mo ingon nga, ang tanan, bisan si Hitler, bisan si Putin, makaadto sa langit. Ang mga murderer, mingon sila, ang tanan, tungod kay ang Dios gugma. Ang uban usab nga, naa siguro jutay nga maimpierno, pero ang Ginoo tungod sa gugma, di niya gustong sunugon. Tan-aw nato unsa ang itubag sa atong Ginoong Kristo, kay siya ang Ginoo. Siya ang otoridad. Unya, mitubag si Jesus. Mingon siya, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Daghan, mingon siya. Gustong musulod sa Kristyanismo, sa gingharian sa Ginoo, mingon siya apan jutay lang. Kini adunay parallel nga gitudlo nga atong usab makita sa Matthew Kapitulo 7. Pari-pareho ani ang gitudlo ni Jesus. Dito usab miingon si Jesus nga ang dalan sa langit sigpit kayo, very narrow. Pero ang dalan sa impierno dako, daghang moadto didto. So, jutay lang ang makaadto. Mao giingon ni Jesus. Ang buting ipasabot nga dili ang tanan makaadto di ay. So ang usab sa obserbasyon nato, mingon si Jesus, paningkamot kamo. Mingon siya, ayaw mo, don't worry sa ubang mga tao, pero kamo, paningkamot kamo. Mingon siya, kay sigpit ang pultahan, kay daghan ang musulay, apan dili makasulod. Paningkamot, but ipasabot, mag-antos. Paningkamot sa original, mag-antos. Aron kamo makasulod. So ang kinabuhi nga Kristohanon, adunay mag-antos gyud kita. Kay kining lugar nato ron dili man kung dili ni ang permanente, mag-antos kita sa pag-alagad sa Ginoo. Insya, daghan ang musulay apan dili makasulod. So makaibalo kita nga dili day tanan o nagisulti ni Jesus. Kaang dili mag-antos, dili makasulod. Si Jesus gaantos man sa atoa, nagpakamatay siya sa cross. Aron nga kita maluwas. Mingon siya, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Versikulo 25. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya magtindog kamo dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan ug moingon, Sir, ablihi in town ang pultahan. Og mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung taga-diin kamo. So mao ni sitwasyon sa adlaw nga adunay dako kaayo nga korte. Unsa may nahitabo dinhi, mituktok sila. Kay balo mo kung atong tan-awon sa kinabuhi ni Noah. Si Noah, giingnan siya sa Ginoo. Nga Noe, kining mga tawhana karon hugaw, makasasala. Ako ning limpyuhan, ilunok nako, maghimo kag barko. Kay kung sa lunok makasakay mo masilbi. Ang mga tao, si Noe, nagsermon siya nga magbag-o mo sa inyong kinaiya, magbago mo sa inyong kinabuhi. Kikatawaan lang siya. Miabot man ang dakong lunok. Naglunok na, nagsugod ang mga tao unsa may lang gihimo, midalagan sila, naglangoy sila paingon ni Noah. Nagtuktok sila
apan walay mahimo. Kay gisirado naman ang barko. So adunay panahon sa kaluwasan nga sirado ang kaluwasan. Nga sirado ang pagkamiyembro sa gingharian sa Ginoo. Mao ni gistorya ni Jesus. Og mitubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya mitubag usab kamo, mikaon ug miinom kami uban kanimo ug diha kami sa nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Palayo kamo kanako, kamong mga daotan. Kini sila wala naghinulsos ilang mga sala. O gisirado na ang kaluwasan. Aduna di ay panahon na sirado ang kaluwasan. Aduna ko'y example. Pananglitan, ako muadto sa Malacañang. Moingon ko sa gwardiya na gusto kong makipag-istorya ni Marcos. Mingon sila, kinsa man ka? Ako si Pastor Rograson, taga Canada. Gusto kong makita siya. Mingon sila, wala mi kailan nimo. Dili ka pasudlon. Muingon ko, nakaila ko niya. Siya ang presidente sa Pilipinas. Nakadaog siya. Daghang buto dito sa Northern Luzon, sa Luzon, o sa Visayas, sa Mindanao, kay balo ko. So, pero dili ko pasudlon. Pero, kung ako ang apo or anak ni Marcos, mingon sila, kaila di ay nimo si Marcos kay naa kay relasyon anak ka ni Marcos, so makasulod ka, abrihan nila. Ang gingharian usab sa langit, parahingon ana. Kung aduna kay relasyon sa Ginoo, makasulod ka. Makaibalo siya nimo, makaibalo siya sa imong kasing-kasing. Ang importante nga adunay personal nga relasyon sa atong Ginoo, aron nga siya makaibalo kanimo. Aron nga kita makasulod. Si Jesus dinhi iyang giingnan kadtong mga relihiyoso, palayo, wala ko makaibalo nimo. Versikulo 18, maghilak unya kamo kining mga tawhana o magkagot ang inyong mga ngipon inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios, samtang kamo adtura sa gawas, adtura sa impierno. So, kini mga tawo si Abraham tuwa sa langit pero sila dili makasulod. Ang mga tawo nga wala ni Jesus dili makasulod. Daghang mga tawo nga mga bot gikan sa sidlakan o sa kasadpan o gikan sa amihanan o sa habagatan nga mutambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. So kining gingharian sa Dios mutambong sa kan-anan, kung pasahon nato ang Revelation, maunay ang mga Kristiyanon mukaon uban sa atong Ginoong Jesucristo. Kining dili makasulod, maglantaw lang sila. Ug unya adunay naulahi nga mahiuna ug adunay usay nahiuna nga maulahi. Versikulo 31, niadtong higayon na may pipila ka mga Parisiyo nga miabot kang Hesus ug miingon kaniya, kinahanglan nga mopahawa ka dinhi ug moadto sa ubang dapit kay si Herodes buot mo patay kanimo. Si Jesus mitubag sa versikulo 32, adtua og suginli kanang mananap nga milo. Naghingilin ako sa mga yawa ug nag-ayo sa mga masakiton. Karon ug ugma ug sa ikatulok adlaw akong tapuson ang akong bulahaton. Iyang giingnan nga milo, kanang gamay nga iro dinhi sa amo daghang kami diri. Usab iyang giingnan ang Parisiyo. Ingnan na siya, iro na siya. Wala siya mahadlok ang atong Ginoong Jesucristo. Apan mo padayon gyud ako sa akong panaw karong adlaw. Ugma ug sa sunod nga ugma adlaw dili maayo sa usa ka propeta nga patyon sa gawas sa Jerusalem. So naibalo si Jesus nga didto niya ihalad ang kinabuhi sa Jerusalem. 34, Jerusalem,
imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugako sa tanan mong mga anak. Ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan dili kabuot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga moingon, bulahan siya nga miani sa ngalan sa Ginoo. So, kinsa maning miani sa ngalan sa Ginoo? Bulahan katong mga tao nga mituo ug misalig sa atong Ginoong Hesukristo. Bulahan unsa may atong saligan sa atong Ginoong Hesukristo. Mosalig kita, motuo kita, mosalig nga sa iyang gibuhat sa Kalbaryo, sa dugo niyang gipaagas nga kita gilimpyuhan. Mosalig kita sa iyang gihimo, motuo kita sa hingpit nga pagkatuo o kita mapasaylo sa atong sala. Og si Jesus mosulod sa imong kasing-kasing. Mao na giingon nga personal nga relasyon. Nahibulo siya sa imuha, wing siya okay, makasulod ka. Dili sila maingon, dili si Jesus maingon, pahawa, wala ako makahibulo kanimo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw nagpakamatay ka namo. Hinaot po nga kami musalig nga na kanimo, Lord. Kami muduol nga na kanimo. Dili kami musalig sa among relihiyon, kun dili musalig kami kanimo kay ikaw ang dalan sa kamatuoran. Ikaw ang dalan, ikaw ang taytayan nga kami makaadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Nagaampo sa ako nga imong panalanginan karon ang mga taong naminaw niini. Kung unsay ilang gibati karon, Lord, nagaampo ako nga imo silang hikapon. Kung kinsay nagkasakit, imong ayuhon, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, Amen.